The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth on him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God, to those who believe in his name." Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Sa dilip kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw. We have to examine ourselves. Atong susihon tong kaugalingon kung unsa bang mga sala nga atong nabuhat nining adlaw. Kining maong mga sala kung dili nato isugid ngadto sa Dios, mahimo lamang babag. It becomes a barrier to the study of the Word of God. In fact, God, the Holy Spirit, who is the teacher of truth, cannot teach us. Dili siya makalihok sa iyang ministry tungod kay na may nagababag ng mga sala, busa. Let us now use the principle of 1 John 1:9 nga nagaingon sa English, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Nawala kanimo higala na dili pa magtutuo, you are an unbeliever. The issue you're facing is not naming or confessing your sins. It is faith alone on Christ alone. It is by using your free will so you can make the most important decision in your entire life. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Pusa, sa hilo magandang tastong kaugalingon. Let us pray. Ama na mga Diyos, unas tanan nagapasalamat kami kanimo. Inilain sa mga higayon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong balahang pulong. Salamat sa imong pagdala kanamo, nining dapita aron kami makapadayon sa among sibog ngadto sa unahan ingon nga imong mga anak. We have to advance in our spiritual life by growing in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Salamat nining higayuna. Salamat nga imong pagkaming ipabuhi, nining among lawas, di mailan ang imong plano sa among kinabuhi, nagapadayon pa, usa. Salamat, panalangini kining among pagkabuhaton nga pagtuon sa imong mga pulong. Hinaot nga kinimahimong panalangin sa among kinabuhi, kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoo Hesukristo. Amen. May adlaw sa tanan natong mga higala, mga subscribers sa atong ministry o sa atong mga fellow believers. Welcome na sa nining atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. By the way, as we have already announced yesterday, that
this is a transition period nato nga gikan kita sa audio kind of Bible study karon niya na kita sa video o so this is a transition, so you are now adjusted, and this is what we're going to do from now on. Okay, so niya man kita magadupot yapon sa atong tun-anan nga it is entitled The Plan of God. Mao ni ang mga sinugdanan kini mga doktrina diya sa pulong sa Dios apan una sa tanan sa di pa kita mo padayon sa atong main topic, which is we could call this the protocol plan of God. Una sa tanan, let's talk about the Bible. Kaya na may uban na mga katawhan nga wala sila pagtuo sa Biblia. So therefore, wala sila pagtuo sa Diyos kung wala sila pagtuo sa Biblia. Because you cannot separate the two. Dili ni mo mabuhat. The Word of God, the living Word from the written Word. Okay, una sa tanan. Ang Biblia, atong isgutan, bahin kining Biblia kay naay pangutanan ako nimo. Can you trust the Bible? Magkasalig ka ba gyud sa Biblia? Ang pulong sa Dios nagaingon, it is alive and powerful. Buhi o nagalihok nga gamahanan. Gani mas mahait pa kaysa espada nga duhay sulham. And it further says, all scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Mao kini ang nagapatinaw kanato. We cannot understand everything that the Bible says. Tinuon, dili kita magasabot dayon. You can ask me a question about the Bible and I cannot answer. Now, I accepted the Bible by faith as the Word of God. Pinaagi sa pagtuo. Ug mao kini ang Yahweh. Ug ang pulong sa Dios nakausab sa akong kinabuhi, and this is a testimony. And in fact, it changed my soul. And every time I study the Bible, any part of the Bible, I don't care where I open it up, it speaks to me. Kay buhi man kini pulong sa Dios. It's not like a history book. It's not a book of science, but it is a book about faith. It is a book about God. And it's not just a book on philosophy. It's not just a book on religion. It is a living book which speaks to you as you read and study it. Ug ana agyoy dili kasagaran nga gahom sa imong pagbasa, pagtuon, pagkat-on niya ng maong libro. Now, first of all, ang Biblia is this instruction manual of every believer's life on earth. Ikaw bitaw, kung mupalit ka mga appliance, di ba, imong basahon ng instruction manual. Kung sa'y tuyo, aron, ikaw mo enjoy. Yan ang maong napalit ni mga appliance. Maong sa mga itong kinabuhi. Dili kita mo enjoy sa kinabuhi kung wa kita pagbasa, pagtuon sa instruction manual sa Dios. Unsaon na ito pagkinabuhi nga sibo sa iyang kabubuton. So it is the instruction manual of every believer's life on earth. Kawas panini, the very compass kini that every believer needs in his pursuit in life, with which to feed every believer's soul, mao kini ang modern manna kining pulong sa Dios. And in fact, it is the battle manual
for every soldier of Christ. Kita mga magtotoo, mga sundalo kita ni Ginoong Jesucristo. And in fact, the Bible is the spiritual oxygen of every believer with which to breathe in and breathe out. The greatest book in the face of the earth. The only book that not only informs, but it transforms lives. Kini lamang ang bugtong basahon which contains the very word of God. Iyan yung huna-huna sa Diyos. 1 Corinthians 2:16, the mind of Christ. It is inerrant, it is infallible, instructing any member of the human race how to get saved. So niya po paluwas. And the book instructing believers in Christ how to live a life with meaning, purpose, and with definition. In other words, how to live a happy, contented, dynamic, abundant, fantastic, and a victorious life. Living in God's power sphere, fulfilling the protocol plan of God. Ito naman gihisgutan kagapon nga we cannot love a person whom we do not know. Diba? Dili ka maka. Well, this is a misnomer, maingon sila na love at first sight ubon sana. It's not biblical, it's not doctrinal. So we cannot love a person whom we do not know. The same thing with God. We cannot love God if we do not know who and what He is. Now, usa lang yun kapag to know God, ang iyang persona, ang iyang kinaiya, ang iyang essence, ang iyang attributes, and that is to study and to learn. Di lang kay study and learn, kundi sa imong pagtuo niya na o pag-aplikar niya na nga pulong sa Dios nganha sa imong kasinatian sa imong kinabuhi. Ang pulong sa Dios contained in the book called the Bible. Now, niining atong panahon nga atong gipuy-an karon in this very age in which we live, the church age, kini atong panahon karon nga gipuy-an. The church age, natawo kini maong church age ni atong panahon sa Pentecost. Now, every believer in this age is provided by God, the Holy Spirit. Siya ang author of the Bible, okay? Ang Diyos nagasangkap sa matang magtutuo sa iyang tukma nga pastor magtutudlo. Kinsa anaay gasa sa pagtudlo. A gift to teach through God, the Holy Spirit's ministry. So, he can be properly guided and instructed in his spiritual growth. Now, gimanduan na ba kita sa pulong sa Diyos diya sa 2 Peter 3:18 to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Mando ka na. Unsaon man. Pag-grow in grace and in the knowledge. Kini ato gibuhat. Pagtuon sa pulong sa Dios. Now, kini ang itong paagis pagtuon sa pulong sa Dios, adlaw-adlaw ba? Dili sinimana, dili binuan, dili tinuig, dili sa panahon nga ganahan ka lang, kundi ato kining routine ingon nga mga magtutuo ni Ginoong Jesucristo. Kita mga anak sa Dios ug busa gikinahanglan nga mosunod kita sa iyang mando kay aron sa pagtuman niini. Kailangan gitay tulumanon. This is the time to prepare ourselves. This is preparation time. Nagandam kita sa itong kaugalingon, so maabot na itong kinabuhi na uban sa Diyos dito sa langit. Now, of course, the previous lesson that we took up was about the doctrine of physical death. Now, tinoon yun. Kung imog yung lakbitan, gihapon ka ng maong topic,
the doctrine of physical death. Kitang tanan, mga tao, mga matay man yun. Now, labi na karong panahon na. Nowadays, uso ang kamatay. Basta, deaths of friends, relatives, acquaintances, rampant. Nagasunod-sunod na gan. Apan paminaw. Ang Diyos sa iyang original nga plano sa tao did not want man to die. Dili ra bubuot ang Diyos nga mamatay ang tao. So ano mang mamatay man ang tao? Kung atong balikon yun katong mga topic, mamatay kitang tao gumikan sa nabuhat sa una natong ginikanan, atong gisgutan man ni kagahapon. So, di na kinahanglan nga ato pang balikon kining maong punto. Mo na nga, it is salvation that we are focusing kay mao man kini ang yawi sa pagtuon niining protocol nga plano sa Dios. So the Bible, atong balikon katong mahitungod sa Biblia, is the instruction manual of every Christian life. In order for you as a Christian to enjoy life to the fullest, abundant, sophisticated, fantastic life, then tuni ang instruction manual sa Diyos, ang mga pulong sa Diyos. This is our spiritual oxygen nga atong ginhawa pasud, pang ginhawa pagawas. Mao kini ang una-una ni Ginoong Jesucristo. Kung sa mga isulti des Isaiah 55:8 and 9. My word na bahin kini sa sulti sa Dios. Okay? Why makatupong sa iyang una-una. Dili gyud matupngan ang una-una sa Dios. Labaw kini sa tanang mga pangunahuna sa tao. Okay? Ug mao na nga giginahanglan nga ato gayong tun-an ang hunahuna sa Dios aron atong mailhan ang iyang plano sa atong kinabuhi. Kung ato namang gisgutan kadtong pito ka mga declared wills of God also kagahapon og timan-i nga kini atong panahon karon, panahon kini sa grasya. Grasya kining nga nini atong panahon nga gipuy-an. The church age is age of grace. Besides, it is the church age. So, we are standing on the principle of God's word, grace before judgment. Grasya pa karong panahon na. Hinugdong ka pa sa panahon ni Noah. Si Noe, itong panahon niya, nagsangyaw siya sa mayong balita sa kaluwasan sod sa 120 ka mga tuig. 120 years. It took him 120 years. Now, unsa man, misanong ba ang mga katawan na itong panahon na niya? Wala. In fact, ilang unsa bully nila si Noe. Unsa man ni si Noe, nagtukod man siyang barko diya sa ibabaw sa bungtod. Unsa man na paglutaw niya na magaling lunong. Kung tuwa mo sa ibabaw. So, that was an analogy between human viewpoint and unsa divine viewpoint. So, nagpadayon si Noe. Mao katoy normal pang evangelism na sige siya sangyaw. Sama niya ni atong panahon karon. Our time, our period is grace. Yatagan ta grace period sa Dios. This is normal evangelism. Normal, but pasabot, wa pa'y lotos kanimo o naman gani nagsugod na. Wa na mo balda kanimo di nakapatunon sa pulo sa Dios. Kay normal pa man. Humanin ni normal evangelism, musunod na ba ang crisis evangelism? Namuhuwag ka pa ba niya na? Itong isulti ni Amos. Si Amos,
Kapitulo 8, versikulo 11 nag-ingon, there will be famine and thirst coming. Dili kagutom sa tinapay or thirst for water, but of hearing the words of the Lord. Yes. Naay panahon nga manggidagan na ang mga katawan, pagpaminaw o pulong sa Dios ang gitudlo. Now, mao na, magkaroon panahon na gihatagan kita sa higayon sa Dios. Aron kita mahiluna sa iyang grasya. Na, kay kining maayong balita sa kaluwasan. Maayong balita. Good news. Na ikaw maluwas. Makaantos langit. Kung imong sundon, unsay tugon sa Dios, mensahe sa iyo, maayong balita. Kapag kung imong isalikway, then, o ka na ay resulta. He who believes in the Son has life. O ka na ay kinabuhi tayo. But he who does not believe in the Son does not have life. But the wrath of God abides on him. Kanang wrath of God, diha. Dili yung kay kapungot sa Diyos, kung dili mo ka na ang gitawag sa kadaghanan nga impyerno. That is the lake of fire. Now, munta na rin ko nimo. What is the most inconceivable way to die? Unsa man? Mamatay o cancer? Mamatay o grabing aksidente? Or whatever? Ibaw ka kung sa'yo kinagrabihan? Mamatang sa pagkamatay? It is, paminaw, it is to die as an unbeliever. Kaya nga naman, tungod sa kinagrabihan nga dangatan sa usa ka dili magtutuo because of its horrible future, ang linaw sa kalayo. Ang linaw sa kalayo sa pag-describe sa Diyos, this is God's garbage dump, basurahan mo ka na ang impyerno. Bitaw to si Ginoong Jesucristo, misulti nga to kang Judas Iscariote, usa sa iyang mga disipulo nga na mibudhi kaniya. Sa isulti ni Ginoong Jesucristo bahay kaniya. What did he say? Our Lord said of Judas Iscariot, better for you never to have been born. Umaw po na isulti ni Ginoong Jesucristo nga to sa tanan nga mga di magtutuo. Mga na kining atong gisutan din. It is the stimulus, paghagit, pag-agda, pagdapit, na ikaw mo sanong unta sa mayong balita sa kaluwasan. Unsa man ang mayong balita sa kaluwasan, ikaw, pinagi sa imong desisyon, mutuo ka sa gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Nagpakamatay siya alang sa imong mga sala. Tungod ug alang sa imong mga sala nga dili nimo mabayaran. Kitang mga katawan dili magkabayad, wa tay ikabayad. So si Ginoong Jesucristo mo ay voluntaryo niadto siya sa cross. He suffered there and he was judged by God the Father. Tanan na itong mga sala giho gibundak o gidakdak ni sa Dios amahan ngadto kang Ginoong Jesucristo. Mao to ingon si Ginoong Jesucristo nga Diyos ko, anong gibihaan mo ako? Duha ka Diyos, yung isang Diyos kamahan o Diyos na Espiritu Santo. Tungod kini sa balaang Trinidad. Kasi siya mo ang Diyos na anak. Anong gibihaan mo? Usa naman ka Diyos. Gibihaan siya tungod kaya tanan na itong mga sala. Tanang sala sa tibuok kalibutan dito. Bundak nito kaniya. Kung siya ang gihukman. Tiyaw mo na. Ang iyang gibuhat, alang kanimo, tungod siyang gugma kanimo, na dili siya buot na magto ka ng impyerno, kundi uban ka sa langit, uban ka niya. That is as simple as that. Faith alone in Christ alone. So, the gospel has to be preached to all the nations. Ano ang Marcos 13:10. Kitang mga magtutuo, are unsa salesmen
for Christ. Mga salesmen, life insurance, eternal life, fire insurance, lake of fire. Kining maong coverage raba is free. Why bayad kay nganuman? Tungod kay someone has already paid it in full. O sige no, si Kristo mo pa na. Siya yung bibayad. Most of all, hangtod na kanas kahangturan. Kung sa isulti des Juan 8:32, you shall know the truth, and the truth shall make you free. So, pagkatao pag-usap, be born again to avoid the lake of fire. Ang mayong balita sa kaluwasan was, is, and always will be faith alone in Christ alone. Wala ba na mo sa? Faith plus nothing mo ka na ang tinuod ng kaluwasan. Faith plus something negates salvation. Wala kaluwasan. Kung mo pang dugangan, ano sa magigisulti sa Diyos sa iyang pulong? Tumuo ka kang Ginoong Jesus o ikaw maluwas. Period. Wala na ba gidugang diha? Humana. Imurang tuuhan. Because faith is non-meritorious. You see? So, a person, therefore, is saved pinagi sa iyang pagkasayon, knowledge of the gospel. Kung saan man yung pagkasayon? Pagpabinaw. Sama din atong ginabuhat karon nagapadayag kita sa maong mensahe sa kaluwasan. Kunya, human na ang gikinahanglan mao ang yung positibo nga kabubuton musanong kaniya ng maayong balita sa kaluwasan. Muna ikaduha, ikatulo, na ikaw mutuo ka kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Now, when we talk about salvation, do not forget sa doktrina sa redemption, the doctrine of justification, and the doctrine of reconciliation. Mahibalik kita sa atong relasyon nato sa Dios. Kaya naputol kini gumikan sa buhat sa pagpagkasala sa una natong gikanan. Kasi Adan ug si Eva. Our first parents committed the original sin. Mao na ang formula sa kunang ginaingon kagapon. The formula stands as is. Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. So, consider what Christ underwent on the cross. Ang iyang kasakit na iyang giagian. So, ayaw na nakalimti. Ayaw kalimti kining mga punto nga itong gidaan din. Kikinahanglan kita matao pag-usam. Aron kita masud niya ng plano sa Diyos, which is our topic. Main topic is the plan or the protocol plan of God. A person, any member of the human race, can enter into this protocol plan of God by simply believing in the person and character and work of the Lord Jesus Christ. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Kaya ka na mao ang proseso, mao ka na ang pagi nga ikaw matao pag-usab. Now, na ipanultihon, ingon ta ang principle that he who is born only once, he is going to die twice. But one who is born twice is going to die only once. Kung sa ibot pa sa mo, sa imong pagkatao, physical, unya, wa ka matao pag-usab, pinagi sa imong pagtuo kang Yesus Kristo, then, sa iyang pagkamatay, kaduha sa mamatay, physical and spiritual. Apan kung ikaw natao na pag-usap, karon ini nga itong panahon, natao ka man physical, sa paghimugso nimo, pinagi sa imong inahan, then
mo to'y physical birth. Apan sa diyang makadungog kag maayong balita sa kaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Kung ikaw musanong, mutuo kag Ginoong Kristo, and that is your second birth. You must be born again. Matun pa ni Ginoong Kristo ngadto kang Nicodemo sa Juan Kapitulo 3, versikulo 3 o versikulo 7. Marvel not that you should be born again. Ay, ang maong versikulo yun nag-ingon, gawas ko ng tao, magpagkatao ko sa dili siya magkita sa gingharian sa Dios. Na walaing maluluwas si Ginoong Kristo ra. Kung sa gisulti sa Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Nya dias Mateo 7:13-14. Wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are following it. But the road is narrow and the way is hard that leads to life, eternal life. Only few find it. Mao nga kitang atong panahon karon gitawag o panahon sa grasya. Panahon sa grasya. Now, grasya, grace period, yatagan ta grace period sa Dios. Kung mao nga may kinahanglan nga imong una-unaon kini mga butanga sangli ikaw raman yun ang mohimo sa mga desisyon way lain. It's only you and you alone. And remember, God has given you free will. You are free to choose whether you accept or reject. You have complete freedom. Upon bantay, with that freedom goes responsibility. Now, ang plano sa Dios nga atong gitun-an karon giduputan nato has a description gawas nga kini the greatest, the best and the greatest and the highest nga giandam sa Dios alang sa tao. Ani agyod ang description ni ining maong plano. A right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way, right or wrong? Still wrong. A wrong thing done in a wrong way, labaw na nga wrong, right? Only a right thing done in a right way is right. That is the description of the protocol plan of God. In fact, the plan of God is a problem identifier. Mailhani mo nga naisuliran nga nagsingabot. You see, you can anticipate. And gawas pa, it is a problem anticipator. Makalinggat ka nga nagpaingon na ang maong suliran. Gawas pa, the protocol plan of God is a problem preventor. It prevents. Kanang pahunong. Okay? So, gawas pa niya na. It is a problem solver. So, bumalikon. The protocol plan of God is a problem identifier, problem anticipator, problem preventor, and a problem solver. In fact, the best and the highest. So, it is man's decision to appropriate with it or not, because it is a matter of choice. Ana aragyod sa imong pagpili. But remember, katong akong ingon, with that freedom goes responsibility. Meaning, ikaw ragyod ang magbag. You are the only one answerable, responsible, and accountable. Mao na nga motungha kang prinsipyo, which is one of my favorite principles in the Word of God. Man is a product of his decision. Dinhi lang wala kita kuto bugato kining ipadayon ugma.
So gidapit ka, ayaw magsipya. Because kini nga itong pagtuon, anaapog kayo mga pupo, may mo magamit sa mga daradang paginabuhi, ingon ng Kristuhan. Remember, God's will is that we live happy, prosperous, abundant life. Mao kami kabubuton sa Dios. Pinaagi lamang sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulo sa Dios nga ito gitawag kini doctrinally as spiritual momentum. Doon natay tumong ingon nga mga Kristiyanon, spiritual maturity, which is the capacity stage. Yun ang capacity for life. Alam mo maangkon ka ng imong katakos sa pagkinabuhi. Busa, nini tura, magampo ta. With your heads bowed and your eyes closed, we are going to close our Bible study today, directed toward those who are without Christ, without hope, without eternal life. This is a moment. Higayon kini sa imong kinabuhi. No matter what you are thinking, no matter what you believe, kini ang higayon, a moment of consideration. It's a moment to put everything else out of your mind and think about the person of the Lord Jesus Christ. Now, what does all this mean? Ngalimutan ako, what is Christianity? Well, Christianity is Christ. It is a relationship with God through the Lord Jesus Christ. And there's only one way to have that relationship, as the scripture says. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Mga buhat? Works. Well, all the works you can do have nothing to do with your relationship with God. Nga naman, tungod kay, ikaw usa ka makasasala. All have sinned and come short of the glory of God. You are not perfect as God is perfect. Because ang righteousness of Diyos has to reject unrighteousness. And you are unrighteous. No matter how many good deeds you do, that is where Christ comes in. And that's how important He is. Because He is the only one who can present you faultless before God. Siyara. And how does He do that? He went to the cross. He went to the cross for one reason, to die. And to die for you and for me. To die for every member of the human race. He didn't care whether people rejected Him or not. He died for them. That is God's grace. His absolute grace. But what does that mean for Him to die for us? It means that while bitay siya dito sa cross, ang Diyos nga mahan, imputed all the sins of all mankind ngadto kaniya kang Ginoong Kristo. And He took all of your sins upon Himself. And when He did that, He paid the penalty. Iyang gibayran ang atong utang sa sala. He paid the penalty demanded by God for sin. Sin is spiritual death. Jesus Christ died a substitutionary spiritual death so that we don't have to. Hence, sa diha nga ang balaang kasulatan na gayon, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish but have eternal life. Now you understand why. We also know that by grace you have been saved through faith, and that salvation is not of yourselves, it's a gift of God, not of works. Dilis mga binuhatan, lest any man should boast. Si Pablo misuwat niya na because he understood grace. And he understood the importance of what Jesus Christ did. And so, now, in this moment of consideration,
by your thinking, do I believe or do I not believe? Tungod kay kana mao ang issue. Your volition, ang imong free will is the issue. Do you accept the work of Christ or do you not? Because once you accept the work of Christ, mao ka na ang kinabuhing dayon. So right where you sit right now, you can make that decision for or against Christ. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Faith in Christ, eternal life. Rejection of Christ, eternal damnation. Choose. Magampo ta. Mahal na mong Diyos, nagpasalamat kami kanimo nini. Higayon nga magipahimuslan ng grasya ikan kanimo. Salamat sa imong pagpatinaw kanamo nini mong butang. Tada kami ugma pagpadayon ni among paghisgot. Bahin kanimo sa imong plano. Unsaon ang pagkinabuhi that is pleasing to you as a preparation for the next life. Salamat. Dining among ministry, dining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manluluwa.